Mateo 26:41. No? Ingon diri si Jesus, mga sikreto ni niya, o gusto siya nga makabaluta. Ingon siya, pagtukaw ka mo, o pag-ampo, aron dili ka mo madaog sa panulay. Sa laing version ani, aron dili ka mo madaog sa tentasyon. Sunod, anda mang espiritu panluya ang lawas. So, atong makita diri igsoon nga, ingon din sa pulong sa Ginoo nga, kaning unang word kanang pagtukaw. Ang pagtukaw igsoon, kung wala mo masay, kani nagtukaw ta ani, kaning tayma, nagtukaw ta. Kunya, naalay pagkapid, pag-ampo. So, ang pagtukaw igsoon, trabaho na og mga gwardya. Bantay mo na mga gwardya nga magbantayan ng mga guardhouse na, nagtukaw na sila na. Kunya, ang atuwa lang lahi, pagtukaw, magbantay ta og mag-ampo. Nga noon sa purpose igsoon, aron dili ta matintal or madalas tentasyon. Kaya kung balik-balik igsoon, every now and then, tungod kay naakas Ginoo karon. Bisan pag di mo mutugaan ako, tintalonon yun ta. Amen? Amen. Tintalon o tintalon yun ta. Ano, magkibaw magkapasorbisan ang Ginoo gitintal sa time niya. No? Pero tungod kay ang Ginoo mainampoon kung atong balikan ang history ni Jesus igsoon. Every time nga magsigisag magwalay ini kada hapon kada gabi magampo na siya nga maglain atong buntod. Mao gini iyahang pinakasikreto nga madaugon si Jesus igsoon, no? Yan ingon sa kung baliko, no? Pagtukaw ka mo pag-ampo dili ka mo madaog sa mga panulay, andam ang espiritu apan luya ang lawas. Ang gimina ni nga pag-ampo igsoon kanang prayer jud nga sacrifice kanang man ingon sa diri nga andam ang espiritu luya ang lawas kay kabantay mo na usahay nga luya ang lawas, luya ang ampo. Amen. Pero ang gusto ay paabot sa Ginoo nga pugsa o ampo bisan di kaganahan. Yes. Amen? Mauni. Kaya na dyan tayo nigso nga testingan ta. Nga murag kapoy kayo, nagtrabaho ta, urun sa itong gibuhat everyday, natin responsibility. Na times nga murag kapoy, ampo, laay, pero pugsa. Amen? Kaya ang pag-ampo, maunay ni sikreto para likon ta panahon sa tentasyon. Nganong dagahan kay mga tao, ikso nga matintal. Kay balo sila nga sala. Dakong posibilidad nga kuwang siya o prayer. Bisan kani, so hindi ko kumensan ka naman. Karon nata sa Bible study. Lahi maning Bible study o prayer. Ang akong gimini ni kanang kamo ang Ginoo ba naaba mo personal. Yung time ba kanang kamo rin ang Ginoo nga nagdihit bitaw mo Lord. Sakitan jud ko ron. Nga na bitaw Lord nagstarago jud ko ani Ginoo. Lord kabalo ka nga nasakitan ako kasing-kasing ron tabangi ko Ginoo. Ingana bitaw nga time. Lahi man po ning Bible study kay kung ang uban magtuo sila nga kani maingani Bible study ra ligo na sila natay magain nga mga kaalam gikan sila pero lahi gining prayer. Amen. Lahi gining pag-ampo mga igsuon kay diha sa pag-ampo diha ta malig-on. Diha sa pag-ampo diha malig-on atong espiritu bitaw. Kay tanawa ang gingon diri andam ang espiritu apan luya ang lawas. Kabalo mo igsuon kung kapila ni gisulti ni Jesus. Katulo. Sige siya balik-balik ni Pedro. Sige siya balik-balik ni Juan sa mga apostoles kay ani nga time nag-ampo siya nagdisara. So ningadto siya sa mga apostoles ingon siya, "Uy, wala man mo nagatuog mo." Ana din siya pagtukaw o pag-ampo. Nya balik na po sa Ginoo. Balik na po ng Ginoo nag-ampo si Jesus. Nya iya pong Ginoo si Pedro wala natuog gihapon. No? So ningingon ang Ginoo na po sa ikatulong higayon nga pagtukaw kamo og pag-ampo aron dili kamo madaog sa panulay or madala sa tentasyon. Katulog ibalik-balik ni Jesus ang word nga pagtukaw o pag-ampo. Nga naman, kay kabalo siya nga importante kay ni sa itong kinabuhing Kristohanon. Kay kung atong kinabuhing Kristohanon, puro rata dasig simba, inagani bagustadi, kuwang tas ampo, huyang niya punta. Amen? Ispesipit niya ang pag-ampo. Sa ato pa rin mga igsoon, klaro kayo nga usakay, nganong wikta, nganong usay, nindot man, nganong usay, madaman ta sa kanabit ang atong craving sa atong unod ba nga naagi kani mo na itong lawas kay kabantay mo nga naay magbuot ni usahay na naay gusto ba pero kung sakto kag prayer tanawa kaya ni mo balibaran ang gusto sa imong lawas kay ingana ko sa una mao ni akong gi-vlog ni aging gabi ba to ni adlaw nga nay namutana kung giunsa na ko nganong ang sigarilyo na ko nakuha na ko dayon nganong ang sigarilyo na ko nadungan pagkawa sa Siagbo sa inom paghilig o babay, sa rugby, sa burkasil, sa marijuana, sa sirap. No? Nganong nadungan siya way back 2012 January. Tungod kaya akong gihimong, nagsigira kong pundo sa balay kada adlaw, taas kay ko ginampuan. Mabot kong 6 hours ako na mag-ampo. Pero ayaw, sunduga ako ani kayo. Murag tawag mag yun. Di ko makaon o pamahaw pa nito, mag-break o alas 2 gina.
Nayusahay nga masipyat siguro pero launa. Ako nang gihimo in more than 6 months or 7 ba to? Pag kumana na, mura ko galihan kita sa pagalihan, pero akong gihimo, igsoon is prayer. Kaya nga naman, mausan niya ang sugo sa Ginoo. Pagtukaw ka mo o pag-ampo, aron dili ka mo madala sa tentasyon. Kay musugot mo sa dili, igsoon ang kalibutan, karon nagkakusog o nagkadaghan ang tentasyon o pagsulay. Kung kuwang tawag ampo, posible nga mabirata. Kung gwapo ta parehang Brad Iman, tintalo ni siya mga babae po. Depende mo na, nato. Kung unsa imong kaluyahon pinakahilig kaniyadto, mao na imong gurdyakan kanunay. Kay kung di ka kapundok pag-ampo, madinga ka mangita gyud na. Ang imuhang kanang na unod nun bitaw nga kuan kina na kalaglawas espiritu mo da. So kaning lawas igsoon na magbuot yung sa imo bitaw na nga kung mo kay ba usa sa pinakakontra to atong kaugalingon. Isa mo tuwa na. Kaya nga itong kaugalingon sa iyo, pag sa'yo pagkamata. Nagplano na. Nanay, plano. Ano man yun na? Bago po, magtabag ko pamangko, nag-ampo. Pag-ampo ko, petiran mo po, Lord, good morning. Buhit pa dyan po. Murag lamig, malimuan. Ang nindot mo kayo, na suguon kas panuway ba? Normal na, pero kung sakto, kag-ampo, igsoon, makakita, magkagtentasyon. Makabati, magkagbati, pero di ni mo pa yunan. Ang tentasyon igsoon, wala lang ni magisgot nga tintalon tag gubog, tintalon tag babae, tintalon tag suyok, tintalon tag unsa man diha nga mga butang, mga dili maayo. Apil po ning pagbati na to kay naay tentasyon sa pagbati. Kana na hindi ka kapugong gid masuko ka, tentasyon man siya. Patayan na igsoon hindi ka pugong, lagot ka ba? Kanang i-provoke bitaw ka, kanang sabot mo provoke panaguton kas demonyo ba, biklon jud ka. Yang yawa kay bawo-bay na kung asa ka huyang, dira jud ka tirahan. Kung kuwang ka o pagampo, madadyo ka sa pagbati ni mo. Karong kagabi yun, gusto na ko ipaabot ninyo nga, need yun nato magbabad sa prayer. Yes. No? Yes, sige ta Bible study, pero ayaw kalimot ka ng ikaw kang Ginoo. Kami magyahir may gampo. Magyahir may taligdan na yan na kay magampo. Kay kami, need na mo matag-usaw prayer. Di ko pwede nga, abi kinag-ampo kong asawa, di na kumampo. Kay usar, may kalawat, di. Individual ni siya, nga need na to, kaya ang kaluwasan, nagkatagsapon. Ingon nga ang pagtintal, nagkatagsa. Tintalon ba rin siya og mga laki, nga mga choy. Tintalon sa mga babae. Kung sama niya, need ming nagkatagsa og prayer because each one of us will face different temptation. Natay lang laki nga tentasyon. Huwag ako na ning balik-balik, igsoon, paminaw mo. Kaya mga importante. Ang yawa di mo tintal. Kung kabalo siya nga di po ka matintal niya. Ang i-offer sa yawa nga tentasyon kanang kaluyahon mo, kanang huyang ka. Perting marua. Ang yawa, perting yawaan eh. Di ba? Ang yawa, kinayawaan kayo. Nganong, tagay ko na mag-pruiba, Pastor B, sa Bible. Nga ang yawa mo tintal sa kanang huyang ka. Kanang kinapinakaniid ni mo. Mami na ko sa igsoon, kanang ngayon mga Kristiyano, magpa-advise mo, Pastor, nalayo mo kung sino nga naman. Nag-ampo mga Pastor, nga mauni makatrabaho ko. Karon Pastor, nagkatrabaho ko. Nawa naman ko sa Ginoo, kaya nga naman, ang yawa, maminaw na sa prayer. Sometimes, makaingon kang answered prayer, pero nalayo ka sa Ginoo, bantayan na igsoon. Amen. So, need yun ang prayer mga igsoon. Amen. Need ang prayer niya. Ako balik ko no, ang yawa, ang iyang i-offer nga tentasyon mo kanang sibok sa imuhang ipanginahanglan. Tanawa, si Jesus. Ako ni balik ko no, pero kadungog naman eh. Sinang si Jesus gitintal, unsay unang tentasyon ni Jesus? Kung tinuod kang anak sa Diyos, himuang pan kining bato, deception siya nga naman. Kaya paano ang yawa nga gigutom si Jesus ato? Kaya si Jesus nagpuasa o 40 ka adlaw, 40 ka gabi. Kita gali dita mo kaon gali bisag wa patay to pagutom gali pero way gana. Pero gutom. Si Jesus na baka nga 40 days and 40 nights nagfasting. Ang pinakaduol niya nga tentasyon pagkaon. Gutoman. Ang yawa breaker, ang yawa piti kung yawa, ang yawa kanito gutom ni. Kay mabasa ginani mo og gigutom siya sa iyang fasting. Nakita sa yawa nga mo ni akong giingon mayson ang yawa nakahibaw sa panginahanglan. Sometimes dapat nga sensitive ta sa lihok sa Holy Spirit kay ang Holy Spirit mo giya, oops, ayaw na, nindot na karon pero sa unahan, kalaglagan na padung. Amen? Nindot na karon pero ini kaunahan na pasakitan na i-safety ka, mong kagod. Relate ka na ba? Okay. So, mauna siya. Now, kung balikon, sa nang nakita sa yawa nga igutom ni Jesus, ingon niya siya, kung anak ka sa Diyos, himuang pan kining bato. Si Jesus, wa matintan. Nga naman, sakto sa prayer ito, sa ilang prayer and fasting sa 40 days and 40 nights, matintal ka na. Diba? Mo na maigsoon nga,
Wa ko kay bawo sa inyong kasinatian karon, pero I believe this message is not an accident ngano mao ni ang ipaabot na to kay siguro ang uban ninyo namoy mga struggle nga tentasyon ba. Ako naman po ko'y tentasyon daghan sa pastor na ko, pero naanad na lang ko mura na ko nakublan grasya tanan si Ginoo, pero wa po ko nibiya sa pagampo. Kay maor niya itong puhunan igsuningon si Jesus, pag-ampo, pagtukaw ka mo, katulo niya gibalik-balik og ingnan si Pedro. Nganong katulo? Nganong di ka usa katulo tungod kay gusto ipabot ni Jesus ang kaimportante sa prayer. Sa marriage, kung ang marriage ang magtiayon, dili kayo prayerful, posible nga mabungkag ang ilang kaminyoon. Posible nga matintal ang laki or matintal ang babae. Prayer ang pinaka-importante. Ganun kaingon mga pastor tungod kay gisikreto ni Jesus ingon siya pag-ampo pagtukaw kamo aron dili kamo mahidalinas sa tentasyon. Ang pinaka-powerful or let's say the best weapon to fight against temptation is prayer. Sakto nang ilang ingon nga the family that prays together stays together. Tinuod na kung ang pamilya naghiusa sa pag-ampo kanunay, they will stay together. Dili sila mabungkag naay pa naghiusa because of prayer. Di ba matanda na ni Jesus kay bisan si Jesus igsoon sa padong na sa ilansang sa cross hinumdum mo katong sa wapas si Judas ba si Judas dito na sa palibot yan nahuman mo sila na communion moto niya before pag yun si Jesus igsoon nitahan dito gidakop nag-ampo pag yun siya panglas di ba nagluhod siya inihangyo po siya sa amahan nga amahan kung pwede ihaylo kining kupa di siya gusto mag-ampo kupa mamatay kupa sa pag-antos so even sa last time nga gitugyan na ni Jesus yung kagalingon para dagpon nag-ampo pagid siya niya naning tulo yung luha niya na pagid ito'y dagkong singot nga dahil dugog no? Apan paghuman niya yung ampo isog kay siya nga matubang sa kamatayon kabantay mo wag gid siya musukon giluwaan gilamparo gisikaran samtang nagpastaan ang cross kung sa may cross na to kanang kita pasanginlan ta mga swangog kana ilang pastorya piyaw pagnaw di adik na mo na cross kinday na to no? Wag mo ba? Ang atong cross mong kasagaran istoryar. Si Jesus kay physical gyud nag-antos na dagmag gitikaran pag itong mga kanahan dito luoy kayo. Pero wa siya masukol. Ang Ginoo atong tayo Ginoo na siya. Makahimo siya milagro. Pwede siya magpadaw kilat aron patyon tong mga kwan pero nagpaupos siya. Wa siya mada sa tentasyon sa pagbati, nakaantos siya, nakagwantangan man prayer. Sikreto niya. Amen. So mao na nga para malig-on ta sa tentasyon sa itong pagbati kinahanglan yun may nang puon ta sa panahon nga tintalon ta dali na kay tentasyon ba lahi mo diya wa lagi librehon na tika sakto magpundo sa prayer gahi ka malubat panahon sa tentasyon kaya ako ning balik ang prayer sama na nga nag-charge ka sa cellphone every day nga mo spend tag time ni Lord nga in prayer ka na ayaw dyan pa, sabot ka lang ikaw, Lord. Makicommunicate ka sa Ginoo nga, ginasing-kasing niyo ba, heart-to-heart talk with God ba? Lord, ani, okay ba, karong adlawon sa mga pagsulay, tintasyon, tabangi ko, kay tao na ko, anak ito niya. As in, close kayo mo igsuon, sama na nga nag-charge ka. Sakto ka sa prayer, mura kang cellphone, full charge, tanawa ng cellphone, naka-full charge, dugay, malupat. Pila pa ka oras, igtawag, ingana sa ta. Ang tentasyon kanunay ginamubangga na to kaya ako mong paybaon igsoon kita magkaroon na nas Ginoo amen kita may number 1 target sa yawa di naman tintalong to niya itong mga swangog kailangan naman itong iya katong mga tao nga naglulang sa kailayan kada iyahan na to pero kita nga naningkamot nagkamang-kamang nagkadagma-dagma nagkamas-kamas sug-sugon sige mo ito ka mga lagat kas Ginoo duulong ka duulong niya sa akong obserbaran mo ni the more ni mo tinud-on ang Ginoo tinud-on sa testimonyo sa akong kasinadian istingan mga taong doon sa lugar layas na po pastor na kuha na dako kay immature pa mo ko itong tema kay kuwang ko ba pero karon grasya sa Ginoo 13 years na ko nga nakasinating mga kasakit kauban sa mga asawa mura na dito mong manid na mong manid na mura ito anan-anan na punin kay bawa na ko no so prayer ang usa sa ilang panigsoon nga magpabilin ta nga mula hupay tag sa grabe lang gilabay istorya kunya bali kamo kanina mga bag-o igayagaan man bali kanina atong bisita si Brad klaro kay ning aperan na naunsa na po ano dito di na kalikayan mga igsoon kaya naman na yung share na ko nga wala ang simba karon kag umang simba siya kausa ya pulo siya ba
So, tagmin ka paglaban na nag-inom ba? Di ka na simbahan. Ikataon na, nagyabag na, nakuha na, ningbalin na ko, mamanay kasagaran, naglaig. Sakit magod kung ingnon naglaig tinuan. Ano sa na itong gituan? Yawa? Bitaw. Ano yung maglaig tinuan? Sa una nga atong ginoo siya po. Wato yung hingon na ito nagkaroon. Lain na. Ano ba? So, mga na mga igsoon nga, nabinay mo sugsuk na to. Amen. Pero kung sakto ka prayer, di mo po, huwag mo po ihatag ang ginoo nga pagsulay nga di na tumakaya. Yes. Tagaan kasi ginoo pagsulay kani kay mula og gagmay pa ni ginoo po. Kanang gamay sa kani kay bukat na ni si tati na gahin na ni kay natagam na ko ni hapit na ko ni patihan ako kay pila ka tahi ba? 18 ka tahi buak lang tani. Pero gibuhi sa Ginoo niya mabalikon pa kanina dako na ni ko na ni si dai dako pagsulay sa nginlan ni. Wa man suko. Ako sa ning balik-balik yung mga igsoon prayer lang gyud niya usapon. Unsa may laban lang nato nga istorya. Unsa may lang isulti nga sakit against nato pailog lang kay ngano man tuguti ang Ginoo mo lihok. Kay balikan ta mo ani pero tinuod ni itapon ako. Kung mulihok ka, di na mulihok ang Ginoo. Kung sa ingon sa Ginoo, ako ang panimalo sa mo bayad niya, mo ka! Magbayad ni siya karong alas 12 sa gabi. Iti ni, nanaway tao. Limpyo kayo, maki! Limpyo, nga naa may gaba na may consequence, kaya ingon ang Galacia sa City. Kung unsay mong itanong, mao imong anihon, kabaw na bugas ka matuuran. Pero imo pa yung gibugtang sa imong kamot ang balaod, di ba? Tuguti ang Ginoo, kay gibalik-balik na mga ikson iyang panimalos. Siya mo bayad. Huwag sa akong kasinatian, kung ikaw mo react, di na mo react ang Ginoo sa imo ang problema. Kung musukol ka, masukol ka sa mga nagsultig, di maayo ni mo. Kung saan, paglihok sa Ginoo. Huwag akong ato ni Timan Anikson ang atong amahan nga langit nun. Dali siya mo pangga na to. Ako na nang balik-balik. Kung ako, amahan ko, di ko mangay, huwag na mo pahila kaning anak. Naura ko sa mo ng Ginoo. Makitaan ka, nga ibutang-butang ang istorya. Si Brad Michael, ibusangin lang, nga drug protector. Pero tata, mga nila, daghan kay gipasangin nila na to. Nabati po sa Ginoo to, gibati kay ang amahan, unang masakitan po na anak kung ang iyang anak. Sa ako na bang nabantayan, sa akong kasinatian, sa akong anak, katong ingon, sa akong pang, ibuli ko. Lainas kung gibati nun. Ang una-una anak ko na yawa, misulti ba nga? Ang amahan na napangita, kinsa kayo amahan na. Di mo kumupatol ng bata. Jesus name, hawa panuwan. Lain jud, lain niya. Nagilak ang bata, ako pong problem sakitan ba? So, meaning, kung ibati na ko, ni akong na-realize itong amahang langit nun ba? Kung kita po di ay masakitan, how much more si Lord? Mabati sa niya kay nagpakatawa mo siya sa una, nakasinati siya ni Hilak. Diba? Si Jesus ni Hilak, John 11:35. Si Jesus nasakitan, nilutos, nibati og sakit. Atong mabati karon nga sunod ta niya, makasinati sa siya, makarelate siya. Amin mo na nga, ato siyang tugutan ng soon. Usahay kay, di pa na siya mabawas. Dugay mo! Di ba ito yung dunggan ako istorya, gaya ko na magabaan ng mga kwan. Ayaw, pagsapukuan ako. Magampo, magabaan ng mga nanguani mo. Ayaw, magampuan. Kay, lahi ang bulong sa ginumayson nga naman. Ingon ang balang kasulatan. Iyampo, imong kaway. So kita, no? Lisod ka, no? Kung wakay kuan, sa'yo na parang iyampo. Ito ni mong nagsingin lang, yung mga gireport ka dito sa police station. Nya, mapadawala ka mag-ampo niya, lahi man ta kay atong yampo, kagalingon, Lord. Kung salamat Ginoo nga buhi pa ko ng lawa niya, proteksyonan ko pita ko na kaligis pero kanina. Kadugayan mo sig ampo kay na Holy Spirit mong na, ampo imong kaway ha? Kaway. Anda sa akong pag-ampo sa kaway sura, Lord tagay problema to mga pungkol di po. Kay ngano man ang ingon ng balang kasulatan ni Isun nga, bless your enemies pag yun. Para lang ini, release blessing. Isod kayo. Balining sugo sa Ginoo pro lisod. No? Pero igsoon kay nga naman, ang mga kasakit mga iya, sagot ng mga niya, mauna nga, tugutan na ito siya igsoon, no? O kang pag-ampo, yun, usan ni sa hinagiban nga makalma ka. Kasi nakasuway nga lagot kay ikaw niya, isuway kag ampo or di, naminaw ng worship song. Ang worship song is a kind, kanang kung mag-worship ka kay prayer, mag-ipo na. O kung halimbawa, isa kind of prayer na kanang worship ka nga Lord. Kamantay ka, magpatugar ka o dalampanan. Kalisdanan, kanta ka. Kasakitan man. Kanta na ko ka. Kanimo Ginoo. Pero sunod nagkanta ka, nagsige ka, worship, kasi nagpray ka. Kabanday ka kung sa imong bation, imbis naglagot ka, makalma ka. Mao na nakanindot kung atong i-lifestyle ang prayer. So mao na igsuon nga, kung na may panahon nga kapoy kay ang pulisod, labi na nasakitan ka, pero kung iprangka ninyo, the moment when it is so hard to pray, pray and then harder. Kaya nga naman, akong sinati sa panahon nga lisod, ampo, listingan ta sa Ginoo nga mo ampo, bisag tanaw siguro ni sister nga. Pero na yun eh, pag-asa ni mabalik to kung bawa kong mana ba. Pero pugsod yun yung pamasin ba, awa pamasin pugsod yun. Kaya nga sa panahon dahil nga, di ka ganahan mo ampo. Pugsod ka sa Ginoo sa pag-ampo, nga naman,
kay naa si buhaton. Tanawa si Pablo si sila sa prisuhan. Hapit na tungang gabi nana sa mga 11:50 siguro. Nana sa buhat. Nag-ampo o nag-awit sa pagdaig si Pablo si Silas. Di ba? Atong tayo malamit, ikato, pero gipili nilang mag-ampo. Tunga-tungang gabi Pag humani ang ampo, ningnaw ang presensya sa Ginoo pinagi sa linog. Nangatangtang mga kadina, nangatangtang mga gapos atong piniriso. Nabli ang silda. No? Nahimilagro nga nitabo, bisa ng katong guard, katong jail officer, ning ingon nga, unsa may akong buhaton mga sir, nga maluwas ko, ingon si Pablo Silas, motuo lang ka ni Ginoong Hesus, maluwas ka, lakip ang imong panimala. Dis anay tabo, tungod to kay nag-ampo sila sa panahon nga lisod ampo. Tunga-tunga gabi lisod kay ampo, aside from that, bunog sila to, gikulata sila, gipsanginlan sila to, gipriso, gibunal-bunalan sila to. Before sila gipriso, gibunog, gikulata, so dapat nang masakiton ka na kay bunog, matugag sa'yo, pero mas gipili nila nga mag-istorya sa Ginoo sa panahon nga lisod sa istoryahon. Sa dangilang ihimo ning naog ang presence ni Lord na inilagro na itabo. Amen nga. Ila ka mga kwan mo na ito nakagawas sila. Anak mga igsoon, nga ka powerful ang prayer. O kaya sa pag-ampo, malikon ta panahon sa pagsulay. Malikon ta panahon sa tentasyon. Ato maglibog na lang yawa o tintang surog sa akong pagpintal. Mo na nga, atngan ka sa yawa kung kuwang kagampo. Kaya tayo bahon siya, kung kuwang kagampo, luya ka, diha ka ate kayo. Luya ka, marok na yawa. Pitiw na yawa, wag mo na itugpak. No? Pag sige, nagpupo, ay, sakto rin kagampo. Ay, nabisi, nalipat ka ni. Ngita, over na sa tentasyon, katong kaluya ko, ni mo magdala. Tinta lang, ang yawa, ang gawpo-kupuro. Sige, mas sulatan, sama sa liyon nga nagmulong, naglibot-libot ka. Sige, Cooper, o gwapa ni Brad Michael. Sige, Cooper, o mga nga-nga. Unsay mo ang mga kuwan. Cooperan ka, kung unsa ka, huyang. Apa nang nakanindot lang igsuon. Kaya kung sakto kas pag-ampo, ang pag-ampo, nagsilbing taming. Amen? Against the enemies. Nasa taming ba? Shield na to ba nga? Kana bitang di ka basta-basta maapektuhan or madala sa imong pagbati sa tentasyon kay sakto kang prayer. Siguro karon mo kadungogan sa prayer meeting na akong gi-point out ang prayer. Because maybe usay ko ang itang prayer. Kay kanang mga mensahe magud sa di mo na tuyoon. So maybe gusto si Lord nga sige tag Bible study pero gusto ko nga kanang kamo na mas balay. Suwi kanang mag-data. Amen. Kabalo mo maigsoon nga si Lord sweet kay na kamo ra duha mag-istorya mo. Na imong hikap bitaw nimo kanlay mo na imong gakos ba. Wa na nara ko nabili mo way nagtaggan ulan ako. Amen. Ulo man na may okay makita ba. Okay, itubang mga imahiri, pero naaman kay na something na someone na ma-feel mo, comfort mo. Nara ko, na makahatag og security mo, kanang lagi pagla, okay, ma-okay lagi. Salig lang, sa prayer na nimo makitaan. Dili na sa silig marites, sa silingan. Maglagot ba ka? Nakadungog na po kabalita. Toxic ba? Magsuon niya. Sige, suon na mga negatibo. Nahimo na din ang basurahan na nakabando ng bantay mo nang inigawas, basura na yung gawas. Usan basura pastor, di na maayo kay tungod sa imong nadungog. Maayo na padunggo na to atong paminawan mga worship song nya istorya mo tong Ginoo itiso. Kay akong balikon mao ni sikreto sa Ginoo nga nakabarog siya ug nahimong madaugon ang iyang misyon sa kalibutan. Iyang gi-partner prayer. So mao na igsuon ang atong mensahe karon. Prayer. No matter how busy we are unsa ta ka busy, taga igayon ang Ginoo. Kay mao ni ang nindot nga hinagiban nato panahon sa mga tentasyon o pagsulay. Di ka madali-dali duwa-duwaan sa yawa kung sakto kang pundo sa pagampo.